Bueno, manghigala magkasama. Ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Luri. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kailangan ato magtatampo si Luri. Kung problema bahin ni sa kumbana nga na problema sa iyang mga bayranan sa utang ug kun ngano ingon magud ini ang mga panghitabo. Anong kailangan kong gawin upang matigil na ang kabaliwan kong ito? Sumpa ko sa sarili, hindi na guni. Ala, kinsa ko ng taxi nga ni hunong sa among tungod? Uy, nganong nagtaksi? Kinsa siya? Ay! Subata ko rin ay! Uy, si Teresa mo na. Ang akong gwapong bana. Dong! Ikaw na, Dong! Da, awa siya gid lagi. Maglibog magug ani nilagod. Usahay gud mura man na siya si Piolo akong bana. Maunang Nanadong Piolo. Ay, Piolo ba? Teresa! Kakidort oy. Uy, ay. Nangumpra day ka, Dong. Wa mo ka magsulti. Uy, giubanan na lang unta ta ka. Ay, wala lang rin kay ikan man ko trabaho niya. Milahos na lang ko dito. Kwartahan day kay ron kay nangumpra man ka. Ay, nalutsan mami sa among komisyon sa among gitrabahoan. Mga ako nang siguro kumpra. Ay, kabala ka, waman ako yung gihurot o kumpra ang tanan. Nagbilin mo kong gamay. Para dahil di 5 milo. Ah, abi na kong imong gihurot og kumpra tanan. Wow, uy. Bawa ko mangita doon ka cash. Mga nilabilin para mo. Hala, Dong, salamat, Dong. Dali na mga anak na. Magsugat og dali-dali, ha? Kiniray, iluturo ka itong kinupusan ganito kay amo imong sumsuman ni Paredilyo. Mag-iinom eh. Ah, nadas para Delio? Una, ako magugitatan. Ako ipares bahay. May lais kayo, kung usa mag-inom eh. Ah, o sige, ako nilutuon. Ato na, di lang ko maghumba. Ay, paghumba sa day. Kaya, basig maglami ang inom. Ari lang ako sa papel ng punos Paredilyo. Ambot sa Pare Pedro, mori ba ka to? Ako sa tugitatan. Ay, karon ay siya na ron, nagdagsista. Uy, may kanya day. Sige, day. Abay lang kuluto day. Ah, o, Dong. Oh, Pare Pedro, apil ako ni kamari na. Ay, ano butang dili? ang bangis. Ipunggan kas 15 anyos ng bangis mo. Ha? Ah, 15 anyos man to. Kano na pilam na idadar? Ah, mudagan na nag-30. Mati kayo na, pre. Kaya namin siya bag ko. Oh, naano sa Pare Pedro? Ah, yaoy. Kas mo, Tuon, masaka ng parindilyo. Ay, tuon ng parindilyo. Naya siya bag ko lagi, pre. 400 anyos. Ano pa nagipagamihan ito? Iya po itong lutason. Okay, tugi, pre. Tugi dro. Sige, kayo musikan boys ko. Sige. Ah, bisag bola, bisag wayo, bisag wapa mo, boys. Okay na gyapon. Okay. Sige, larga. Ga. Larga, pre. Okay, katay. Ako'y binilanggo sa gugma. Buot kong magminyo, apan wala ako'y kwarta. Kining akong trato, wapa undag itsura. Apan sama nako, labihan sang porloya. Mao kini karon ang akong problema. Ay pirming di malas ang akong pamasada. Kining trabaho ko, mauwang pagmaniho. Usahay masiro, pagkakong pa mga abusado. Tambaki ako pre, usaon pagdiskarte. Ning kinabuhi ko, nga wag yun intay swerte. Ibangga ko kaha, ning jeep sa puste. Mahala lang unya kamo sa kape. At ang malaot, ang daghang way laot. Hangin lang unya sa akong kaway boto. Tinapulan mo ni mo. Kaon. Oras na, oras pagtingin mo. Tingnan mo mata. Dong, daghan mong nahurot ganin na? Doha na kakahunday. Duha? Oh, muram lagi ko ka maunsa. Ay, wa mo kayo kuminom. Sila rin may akong gipainom magmaayo. Ah, mao ba? Kininday, kato bang gihatag lang ko ni mo nga 5 key. Nahuro na? Ah, grabe sa di mo eh. Gahapon pag kinaghatag ato, hurot tayo yun. Say, pagtuloy mo na ako, gastador. Sa ato pa, napay ay. Ako sa itong gamiton sobra. Sayangan? Gamiton na ko lang. Ilisan lang na ako today. Naamoy ko beranan ko na ko. Ang linding ba? Lahat sabay na ako ron. Kunya mo rinyo ko. Usaw mo na ko pag rinyo. Wala pa bang ko beranan. Wala pa may balance. Mga ako lang sa itong gamiton.
Inigrin nyo na ko. Ilisan ko lang to. O ano, nurot na. Dali ako. Pagkabagay ng sulti mo. Mingon ka nga. May gastador ka. Nya karon, hurot. Sa, kakidot ko. Recorded by X Thunder Gaming. Taro niya ba? Ako na bitang ilisa na. Basta makarin nyo ko, ilisa na na ako. Siguro ka nga imo ng ilisan, ha? Kay ako ra ba nang ibabayad sa akong dawat-dawat? Ibayad ko na karong Sabado. Ay, karon pa manggal sa bado. O gali, karon pa ganing Sabado no. Oh, sakto. Sa bado man ma-release, basta makabayaran ko, makarinyo ko, sa last payment na ko. O sige, ba? basta ha, ilisin lang siguro ha. Lagi. Tubui sad. Ako na lang ipagamit ni Terso ang kwarta para igbabayad sa kong dawat-dawat. Nga ni pasalig man siya nga ilang iyang ilisan inig-release sa iyang renew sa lending. Unya to, Oh, Mari, mata karon sa dawat-dawat. karon lang kong Sabado maribi kay gigamit pa sa kong banang akong igbabayad sa dawat-dawat. Good. Mao ba? Karon lang kong Sabado mari. Sige lang, Mari. Awa na problema, eh. Basta siguro alam, Mari, ha? Kay, wala ba ko ikatapal, Mari? Siguro lagi na mari. May untag kanang ako'y makabunot sa dawat-dawat karong Sabado sad uy. Aw, kuan kun dili, Mari, hangyo alang, Mari. Kung pananglit, importante kayo nimo ang kwarta. Gamitunon kayo nimo. Hangyo alang nga. Kung kinsabay makadawat ba, niya iilis lang mo. Kana lagi umusugot unta uy. Sige lang, Mari. Kung ako gani makabunot, Mari, iilisan ta. Sige Maria, nya salamat kay Mari. Ay, way problema, Mari. Ikaw na ko na. Basta ikaw, no probs. Panangdong, iniglusot sa imong renew pa. Unsa may plano di ay nimo sa imong kwarta? Kuan day, ang akong renew, kuan man, 25. Pero suwayan ako 30 o may dapat 30. O kung bayad sa kuwang na kung sa ka-payment, ha? Unsa lagi plano nimo sa kwarta? Ako yung palit og ipatayos na ko albabo ba? Ipatayos ko ang banyo, niya albabo, ano yung plano? Ang imong bayad sa 5 ha. Basta malimtan nimo para dawat-dawat taon to. Ay siguro lagi na. Unya kanang kuan sa di ay dong kanang papalit ko nimo kanang kuan ba? Sama tayo. Papalit ko nimo panty dong. Be. Ha? O saan din panty mo? Di ba nag-order mga bago mga panty? Da, nahurot og tangag si Ring, uy. Sabay, sabay, ringan ko. Mga panty gip, siguro niyang tagag. Ang ako mga brief lagi. Mamala kita nga sa ilaga. Daganong-gunong nikotin. Ha? Ambot og kinsay nagpauso ang panty dong. Uy, nganong kinahanglan pa masagot ang mamante. Uy, nga hubukon raman gihapon unta na. Maamanas, balaod ko na. Unsay balaod ba? Nakabitaw na sa Republic Act 1234. Nga tanang mga emburnal, kinahanglang tabunan aron dili mga lisngaw ang baho. Parawa nimo. Ang kolektor ron. Kolektor ron hindi. Nang namabayaran ako para kaparinyo ko. Ano na po, Sing? Naur ko. Bossing, good morning. Naingat lang sab. Impasaron ko no? Oh, Bossing, rinyo ni Moron. Ya, makarinyo. Oo, siguro, kay Mayo, mag-record rin, Bossing. Wow, yung may tabong tago ka. Di man to magisya nga membro sa Now You See, Now You Don't. Mga gali, Bossing, og tungod kay may kang record, Bossing. Patasaan pag yun na mo ay mong credit limit. Tinuod ka ba si? Oo, lagi. Ayaw mo marinyo, bitsi ko mail naman to. Pwede na ka mo rinyo or pasakan na mo og 50 mil, ha? Kaya ayaw mo kabayad sa 50 mil. Yes! Salamat kayo siya. Sige, Bossing. Ato lang dito sa pisina, ha? Mo text mo nimo. Kung nakagaling mo text nimo, niya kanang imuhang madawat nga text, mauna siya mauna ipakita niya dito sa pisina para sa imuhang approval ba, ha? Nya, impasa ka o gawa na kay problema, okay? Okay, Basing. Salamat Sige, kayo. sige, kita dito pisina og Bossing. Okay, sir. Salamat kayo, sir. Away bili mo, Bossing. Sige, arin ako. Yes! Salamat kayo, Lord. Thank you, Lord. Unya, unsa naman dong? Okay na tayo. Patuon ako sa opisina, ugma.
aron makarenew ba? Wow! Dong basin apay sobra mga unta sa gawas ha. Oh, what problema? Dako kayong sobra. Kaya ba kag ilang gi-offer ako nga credit unit o credit limit unit naman. Pila man dong? Gi-offeran ko og 50,000 day. Ha, dako agud. Lagi? Wow, wala kun mauna dong. May sobrang gidi ay. Oo, uray mga karon. Pag-unon na diha og asa ta mga on. Kana bang wa pa na to maadto ba? Wa ta katilaw sa mga katilaw pa sila mga linuto papalahi. Halos tanan man dong. Wa pa man takaadto. Wa ba yatay kaon ka og restaurant. Away problema. Kung pa sa magyana tong restaurant, sudlo na to. Unyag mahal ka ayo. Oh, manggawas ta. Dahil na dong. Hala, wa palay ka makailis. Oh, nakailis di ka? Man na oy ganina ra. Sa'yo pa man taong runay. Mas may nang mo sayo ta. Kay og magpaawahi ta. Basig mahutdan tas kwarta. Na, di na nung ta karinyo aning kalaki Yes, na. madam. Mo nang mo sayo ta, okay? Dili kayo kaalat nga excited, no? Pa dili. Unsa man? Dili pa ka? Kay di lang kumukuyog nimo, mag-ilis kog balik. Luod pa. Kadiyo tayo, mag-ilis ako. Recorded by X Thunder Gaming. Sa pagkatinuod lang, excited kay ko nga makuha ng among kwarta. Mao nga ni sayo gid mi. Pag abot na mo syudad, sirado pa mang opisina. Mao nga sa gawas mi nagpaabot, nag-selfie lang sa mi. Awa. Unsa na? Unsa na mo yun mo? Sa iyo pa kaayo? Ay, sagdi na lang gud. Maghuwat lang gud taggoy. Di ba ka ana inig-abli kita rin makaunag kuhas kwarta? Unya, mag-unsa man tangan eh. Ay mag-selfie lang sa ta. Mag-vlog ta. Ay, sige wait sa kanit sa ha. Ready na. Hello guys! May buntag ninyong tanan. Nakapamahaw na ba ang tanan? Kami kay wapag yun. Kay ni Amiron sa opisina sa among lending office. Kay renew man ang muro niya. Sirado pa man. Mga naghuwat-huwatan sa aming anhi. Siyempre, kauban ako akong bana nga guwapo kaayo way makalabaw. Kay usahay mailad siya ko ani niya guys. Mura siyang si Piolo. Dong. Hi sa akong mga followers dong. Hi. Hello. Hello mga followers na mo. Kumusta mo? Hi, hello. Hello. Wapag may pamahaw guys ay. Pero ikahuman din Human mo din mamahaw namin sa mahalong restaurant. Kay abi ko ninyo. Ay! Hala! Tabang ang snatcher! Ako cellphone! Sagdil No, ako cellphone! Sagdil lang. Ay nalagok na. Kay! Cellphone na na. Dong! Dili ang tawag Sagdil na lagi. Ayaw isugal imong kinabuhi tungod lang sa cellphone. Si magkugmo ang magdagkod. Nato ng konselyo ron. Ha? Yung guglo ni mo? Doon ka pa ninyo ka? Ano ang cellphone? Ay pasagdi mo kapalit na tag bago. Oh, okay. Kanila akong gamit man, bi. Tama lagi kayo sa yung cellphone. Ang ako lagi ng cellphone. Ang kakita mo dito cellphone ng gisnats day. Ang imo bitaw to? Nalimot di ka. Nang huwam ko sa imong cellphone. Kay batik kay kamera akong cellphone. Batik ko ha. Mo to. Ang imo mo akong gigamit. Magkamagsulti oy. Ang kuha nito cellphone. Guglong to talaga. Ay nalaga cellphone na to. Panyag natin ko chill mo. Matay ka. Tungod na sa cellphone. Tuwa dito mararinyo na ko. Tuwa na akong cellphone. Huwag nilito na ko magpagkita dito sa kusina. Di ko ka rinyo. Pwede oy. Gugto na ko. Dong dali sog. Gugdag ka dong. Kaya ang ako niyang dawat-dawat. Unsahon na lang. Gugdag ko sog. Faster! Mo na akong problema kay di makarenew ang akong bana sa lending kung wato yung cellphone kay tuwa man dito ang notice sa lending nga makarenew siya. Unya ang ako ito ang dawat-dawat unsaon naman lang. Unsaon ko man uy unsa man ko mga pasulgihon. Lori. Ate Pres! Okay, ang sedyo na to karong adlaw. Si Lori, Ate Pres. Lori. Lori. Oh, kanis Lori, Ate Pres. Na problema taon sila, Ate Pres. Kay, istoryar mo guli sa linding-linding ba? Kunya, naka-renew na tayo yung bana. Nangato na sila pa doon sa opisina. Nag-vlog-vlog sila. Pag-vlog-vlog nila, Ate Pres. Sus, gisnats man taon ang kuan. Ang cellphone siya ba na taon. Unya, ang pag-ingon ba taon kolektor siya, sir, na imo text nimo ay pakita na dito para makarinyo ka sumukuan sa imuhang gilon nga kwarta 50,000 ra gito Ate Pres. Karon saon man niya pagpakita nga gisnat sa taon sa snatcher ang iya cellphone. Sayong, mas nagmayo niya nag Nag-vlog-vlog ba sila? Ganahan silang sayo dong. Sakto pa to ilahang sayo lang mo kay para diretso-diretso diya. Mga aon pagin sila. nga guys, gigis natin ang cellphone. Mao problema ron nila. Pero saon nga makarinyo taon sila. Kanya, di, marilisan kaya gyapon siguro ka dong. Adoon na nila. Sultihan, gini mo nga. Adoon ni mo kay tingali mo claim niya do ang
snatch sa kuan. Dili kay Cellphone. kailangan kolektor na to niya ron. Pero makarenew ragyapon siguro natin preso. Oh, kanila tuon. Oh, anda naman sila. Doon naman sila sa opisina. Oh, Dapat opisina sila. lon. Oh, atuan na to ninyo. Dog Terso. Terso ba? Oh, Dog Terso. Luri. Di Terso ba? Di Ang bana yabana. ba? Oh. Ang yabana. Dog Terso, atuan na to ninyo. Nga katong kolektor nga imuhang kaila mo ulit dito do. Labay sa man bay nga gi snatch man taon. Sabot na sila eh. Kuanan ka. Pareha di Sir Ido god ma-renew har gyapon ka sa imuhang gilon. Di ba ba? Unsa may konsultin mo ana bambe? Kung alikan din sa Salmo 103, verse 20. No, 22. Salmo 103 verse 22. Dayga ninyo ang Ginoo kamong tanang binuhat niya. Diha sa tanang dapit sa iyang gingharian. Ang sa puto ko ani nga una-unta kana bitaw na atay mga grasya nga madawat. Una mo na to una di ba kuan kahino para pamisa. Tignan para bitaw ay kada bitaw ang matrabaho ka ba nya kanang primero sweldo nimo imo pamisahan imo kuan di ba? Oh, Inaana ba? oh. Murag pahalipay nga gitabangan nakas Ginoo ba nga nakakita kag trabaho nakakuan. Salamat gyud ka. Oh, kanang bitaw nga kuan paghahino para dagkot, paghahino para halad, paghahino para kolekta. Kay kung ari ka diri sa mga ubang kakaraanan kanang gingon bitaw unang abot sa uma ila man ang ihalad. Nagyud ko nakadungan og atong Father's Day bitaw bam. Father's Day nga pag-celebrate. Diari simba ko punta sa yom yun simba sa Lisa basta Domingo. Ang tupad nila ang katong babae nga diya sa among atubangan gams. Aw bam. Ganun gams man. Gams. Ay binuha diya gams. Ang katong babae nga diya sa tubangan. Idara na bam. Idara na siya. Pero hibong mi nga ang katuyang mga tupad gitagaan niya tag 1,000. Ang kilid ri 1,000 rin kilid. Kami din sloyo awag sa ko ang nga tagaan tano. Ang katuilan tanan ang iyag yung karog yun niya. Linya gid niya. Mga tupad niya gitagaan niya 1,000. Di niya kaila. Di niya kaila. Tagaan niya tag 1,000 ang iyag sa kolekta 1,000. Ni kolekta aw ni kaduha kolekta di hatag bigid sa 1,000. Yan utan na ko siyang anak kay yang anak dul sa nakadaog na sa mama sa kuan sa sa casino 300,000 yan daog. Ano ba? Mayo no. Nya natagan ka tulong wala. Wa ko tagaan ko ato di sa dawat kay lain mo kayo noon. Mao. Di sa dawat. Kaya bipin nagpabutas ka lang. Tapat ka lingkod. Ay, bangas ka. Hindi ko dawat ato. Bahala mo ako'y kwarta to. Igay na total. Hindi ko ulit. Kus bahay na. Agluto naman si Lisa po taon. Makaon naman ato. Mga na. Di ko dawat. Pero nalipay ko siya. Gibuhat ba? Ano ba? Oh, ingon ana. Pasalamat ba? Oh, Pasalamat ana. sa mga taong inana. Nakadaog siya. Oh. Ang kanang bitong ngayon ani nga makadawat og grasya kanang magpasalamat kita sa Ginoo kanang para nang unsa nga ni ong magsyota ara-ara atong magkubra say mo ko gahin ko para na iskolekta. Hindi, gahin mo gigaga para snack na to dili. Pasalamat gyapon na bam. Di pa mabati. Ani na lang unya nga kung ipauta na niya kadawa man ang cellphone. Oh. Iya nga yun katong kolektor. Total naman na dito sa iyang file. Oh, naman sa iyang file. Explica rin lang naman sa imong file kay ang pait gulyat ang dili sila mutuo nga nakabayad na mo ni pait. Nanay record ba? Oh, mo lagi bang nakapait og di la mutuo nga nakadawat na siya na impas na siya. Dili og inaana ba pero ang unsa naman natong gisulti sa kolektor nga way kaso Brad ba bitag gipatasan ang imong kuan kay mayo ka mo bayad may kay record, may kag record wa kay di ka motago mao nang gipatasan gihimo 50 mil ang imong malon. Kunti niya lipaya. Pero Brad kanang naay mo text din na nimo nya kana lay ipakita para sa renew niya. Pero wa may problema do ma-renew kan regyo kana. Terso ginay problema. Oh, explica rin lang dito kay sa ako nang gingon mas maayo nga mutuo ang office nga nakabayad na ka kaysa kanang dili ka palindingon. Ang problema naman mo yung wa pa makakabayad. Kuyog na lang siya sa katong kolektor ba? Naman na record ba may na record. Oh, kay maparaso niya tong usa tong istorya tong kauban nga diha mo spear pa daw magdrama niya gidool sa babae. Kuha nung 20 be. Gidool pa po siya. Kuha nung 20 sir. Okay sa to. Ampun kinsa ko to sa mga istorya bitaw to. Di ko spear pa daw sa kay parang kabit ko sa lagi. Kuya kuha nung 20. Baklas ka. Salamat po na dito naman noon. Kula ko ang puzzle, Tihon. RMN